Maadtong hapon din itong tanan guys. Alas 3 na di ay mo pa pag-abot na magikan sa dito ni sa Pidya ni Precious. Niabot mi dito mga alauna kaninggikan mi gunjang alas 12 ja. Jeep raman mi kay puding mag-tricycle ni tatay. Mo nang niabot dito lang na kapin na. Ikatulo pa pud mi. Pero daghan kadtong pasyente, daghan kadtong mga sikron nga mga bata gi pang-ubo, gi pang-sipon. Si Precious pero sino wa sa ubo hawa pud sipon na pero taas lagi jang hilanat dahapon sa kadlaw nagsugod da mong amo na laman jang gidaron kay medyo na makasiguro tag bisig wala mo gamo sa pud sa tambal o sa pud diha ga okay man day ko nung sakto man day ko nung sukod jagi tanan do ko mo kuno pud sa problema sa ijang galamunan wa sa japong aparato wa obserbahan naman ko nung do ko uba ko naghilangtan kasi jay ka lapas na 24 hours okay, kuha na namin izadaan o for CBC kung specials for urinalysis kay laboratory si Jao di pa dyan mawag dyan nila ito nagmawa na nila yung lahi na dyan ang kanata guys kay mahadlip na tag parang tanotag uwan sa nagatong bata wala day ron masarap pizza tay? Unsi August 11 na dayron anja agahadeng gi-order nga turmeric powder gikan sa Bohol das August 11 gi-mail 8, 9, 10, 11 o patarik adlaw gikan sa Bohol ang gianti i-order na dito sa silingan nila Ate Sherry kay itong order dito sa Danang Valencia kay jang i-sure og pure ba tong hang na-order nga turmeric powder dito sa Shopee diyan ni abot naman gunja madugaligaw pa mi kalarga mga 11 kape ni abot larga ko big mga alas 12 happy ko sa may mga larga nagpaadyo na laman ni abot na gunja deliver na jabi man nag 5 to 7 days pa diyan abot naman moto da naman abot naman sa bahay kay na stress jeep ra man pud gihapon ni pero ang tricycle lamang gibilin sa terminal sa bayan mabuo ra gyud masakyan nga jeep kay di ko ganan mo sa jeep dari sa Biason padung sa kon kay di mo ra gyud puno unda lain ra bug pamatin presyo sa lupod og dako na sorry madyo man ang tricycle kay safety man madyo man dito sa bayan ug sakay ng jeep kay luag naman dito kay di man dito yung punuan kanunay kay naman sa mga jeep nagsigdagan nga luag. Kumusta naman mong tanan guys? Okay ra gihapon mi dire. Bisan pa mag nami mga pagsuway pero amo ra gihapon di kaya kay nga naman dyan ang kinabuhi. Sa buhi pa ta na dyan nakaaban dyan sa tang kinabuhi ng ingana. Ano na yung gilang shows? Okay, nabasa ng sinina. Andiyan ipakita ninyo unja guys ag pure awag turmeric nga gikan sa Bohol katong turmeric nga hang gi-order sa Shopee tan-awon na og pure ba po ito hang na-order sa Shopee kay namang guningan na hang kana kung nga na kuning ba na kuluran ra sa gulan ra nga na kiniguran ra di ko pure putok ang kulita kana jang ang gi-order gikan sa Bohol makajabo-jabo na matay sure jud gud na nga pure na kay naman sila kuan naman sila plantation og turmeric nagahimo jud pa na sa turmeric mo nang gusto mo order kasi tong gusto mo gamit og turmeric powder alamang kuanin jo ag kuan ijang contact ni Ate Herminia pala ka Ate Minyin kuan di ay ag shipping fee day sa giante gikan sa Bohol og wa ray kilo anday siya 139 0.8 man ang abutang magsa nag-aul mangod ko guys kay gahapon sa kadlawon ang murag sinat-sinat ato siya siguro mga 37 something raw wala man pud na hugi termuhan mukha na manahog timpla hi
nagikan mi sa among pidya. Ay nagikan ming Duki. Yan nahadlok ko ni Duki. Nahadlok man si Precious si Duki bisan gi aparatuhan ras Precious. Diyan kapag humaning babay to pod no, ning babay kang Duki na. Si Precious bitaw guys kay adto na mo sakay sa likod ni tatay atos brum. Wala nagmo magdipa-dupa na. Hi sabi. Hi, hello. Okay na ikaw din. Pero pura maghamham mura dyan naman kuno pinga nga manghubag aglagos mura kuno pagmukuha nag-temperature pero di so dingag as in na hilana. Tambal na nimo. Diyan hadlik naman jud ko kay 39.8 months. Pagkakadlawon di ay sinat na dito si Ja makakuha naman ko sa isang timplan ja. O tungwa ra to giligo pagalina mo pag mag na mga alas 7 dya giligo na mga alas 8 siya dya kay tinga ko kapag alas 9 kapin kay ara naman sa inita lain na magijang timpla sus mga dito kay 39.8 naman dijang temperature dya mo to dya among aha na silang rapot-rapuhan dya gibutangan po siya na ka ng cold fever bitaw dya gihapon hangtod mga alas 11 kapin dya gihapon inubos siya pero mga 39.3 ray nga na matong gipapalit na nasa tayo kalkul kay pagtana pa naman sa mong istak na paracetamol kay expire naman di ay kay kaloy sino budget tag Precious hilanat karon pa pud niya kamo nga 1 year and 5 months siya kapin matong hanan naman gipadagan sila tayo dito sa housing sa padung pa ni ito papalit na ng kalkul hindi mo to pag humanin dyan kag paniuto gipainam na mo kwanto ang temperature 39.3 diyan mo itong pag isa ka oras ka pangikan sa pag-inom ang temperature 38.6 nga na maubos si Sidja pero di dyan siya maubos na 37 nga na tama na dyan sa 38 dito antong pagkagabi 38.3 sa mga to guys nagbuntag may halos tag 4 hours ang jawa dyan maubos ang ilan na Precious 38.1 nga na 38.3 mawasan siya pero 38 wa jud mo ubos mo na kanina ag check up sa jang pidya nga mga sick kay kuan man laon na ta man alas 3 man wala ni adto mi pagka mapanudto kaya jang ipa-check basin dai pud unsa ay nakaangin na mahilanat kay bakog na bay tonsil kay kasagaran na bas mga bata mahilan tagkalit kay nangubag ang tonsillitis. Mo to kalasino wa man kuno problema ingon si Duki pero wala pa sa 24 hours unsa mo hilanat gyapon si jagtaas amo si jang ipalaboratory kung bakit kay nang sa ikon sa ilang kung ampo lang ko sino ang kadinan ka jang hilanat nangutana ko makahilanat ba nangipon nga nanghubag kay nanubo lagi mga ubang lagos ngayon si Duki di kuno na makahilanat ng ngipon kung na magaling kuno'y sinat-sinat nga nara pero di dyan kunog high fever kay kuwanta sa mong nga Precious kay diba po 39.8 na 38 na sinat mga 37 ray nga na kay 38 naman kapin sinok di kuno na makahilanat ng ngipon kuwanda mo kuwanda temperature gamay murag mo igang ra di dyan ingag taas na hilanat so sana kung sakto among pagpainom gahapon ni sakto man pud kunog sukod sakto pud every 4 hours kay nabasa pud ni direksyon sa kalpo damaningan si Ja resitahan pud ni Ja para sa Precious nga upuan sakit di man abot pahiran ra tong Xylogin hindi gitagana pud ni Zadaan o para sa laboratory hindi man dyan mawag dyan hilanat o magpuhong imbis kay karon unta mo ang schedule sa kuan karon unta may schedule na sa ang ultrasound da wa na hinumpog ko nakalakaw kay kinahanglan buntag kay ato pa badya ko sa alaban kay naman nagibati ang bata sugli sa laman ni ultrasound kay pwede pa man siya makawat ang limang po ko makakuag mulakaw dya ang bata ni gibati kung bata sa lamang dyan gituman total kaning kahawat ni sa una guys ang mga pagumangkan ng mga sakit po magkaupog ko magkabangbuang po ko na yung mga pagumangkan ng mga sakit karon nga sa ng anak mas pa jud kag labi nag
kamera dari, wa ko'y nanay nga masampit. Wa ko'y igsoon nga masampit nga na paaban sa kunin mo nga nga reha sa mi kay nagibati ang anak nga na. Morning karon ra jud ko makainga nga di lalim ning maginikanan na talabi naglagot ta natas kabihasnan kay masampit labi nagingana makinahanglan ta. Feeling strong lamang gihapon bisag muna ng lujaha kay lahat juding nanay batian ni atang anak di ay mata makadimao tungod sa pag-uaw. Ano makaingon jud ko nga motherhood is not easy jud. Di jud lalim labi nagkamukha ra nga na wa jud mo masampit. Labi nag financially problem pod nga wa pud kay kaadtuan wa kay daganan ning ana. Wala kinahanglan jud ta ni mag singkamot na naman jud magsintiil kada ni kay ato raraban ning atong kinabuhi. Ato maning kagustuhan mao nang maningkamot na naman tag utong. Bitaw. Sinsya sa mo guys nga wa sa mi upload kay wala may ka content pod na rami dari. Misod sa bahay anda. Happy among luto-luto balik-balik raman lisod pod og mag-vlog ko sa man pag balik-balik gihapon. Imong alugbati dari everyday. Charo ka jud di may ma-healthy dani nga kada adlaw mi sige ka alugbati. Mag-unbox na ko guys sa kuan aw di man to unbox kay wa man naka-box. Unsa ba na mag-open mag-unpack di ay. Mag-unpack na dai ko sa katong ang gi-order nga turmeric powder gikan sa Bohol sa Danau aw sa Tausion Danau Valencia Bohol Tausion Valencia Bohol. Pasig na gusto mo order og turmeric diha pabor na mo diha sa Bohol kay pwede ra ninyo i-meet up si Ate Herminia Minyeng Palaka. Pwede ra ninyo kontaken og kisa tong gusto mo order message laman mo na kay hamong tagaan og number niya or sa iyang Facebook account. Diara guys. Diara kuan Giante Express ko na din sa patroday ka adlaw gikas Bohol. Agwit di ay 0.8 may nakabutang. Good turmeric 0.8. Unsa man 0.8 o pasabot. Shipping fee is 139 pesos. Sender Herminia Kaitong Palaka. Ano si Jagay sa gang orderan dito nga taga Tausion Valencia. Purok size Tausion Valencia Bohol. Dapat dyan ang kabutang ko ana. Giant Express para gel. At na nang i-unpack kaya haning i-tande sa ang na-order sa Shopee o pareho bag classic. Kaya kanin sure jud ko nga pure ni kay paman ni sila manghimuay man. Dapat dyan sila yung plantation of turmeric. Ay, nakakuha pa dyan. Kababul wrap pa. Nothing's gonna change the same. Gahi man, pasok gunting. Lupan? Sa pagod hindi lang kado. Wait. Nakabutang man din ko. Bunanan. Doble na rin gasto si ate. Ano din? Isa kung dani sa bunanan. Sabi ko naka-plastic ra. Nakabonan pamandi iPod. Magtugay kay ibutangan ng fragile. Ya, mandi ate putus dia. Isod pa sa bonanan. Pila ka po ni bonanan ni. Why, why? Nga siya guys. Bali 5 siya kaputos. Ay. Mot. Tay.
Kasi imong tanan tayo, parehara sa tang order sa Shopee. Mura karang kayilo ka tang order no. Shopee. Tinuluran makadip to. Ha guys. Kuan. 5 siya ka bukay. Bali, isa ka kilo man to yung kuan. I-order dya. Ida lang magingani-ngani. Sakto ra pud nga ngani-ngani karon di na mabrihan tanan nga nagamit. Karon di pa mabrihan tanan ba. Bali, kaning isa kay ngani guys is 200 grams. 800. 200 grams isa kay ngani. Pila man mo? 5. Bali sa kakilo tanan. So naigo ni siya og isa ka kilo guys 700. So ag isa ka 200 grams. So bali guys ag kaning isa ka 200 grams 140 ni siya. Pero murag na issue ko kay aga mong gi-order sa Shopee ara man kayilo pero tanawon panaho kay basig na ko anan ra ko. Mabaguhan ra ko. Humot sa siya ilhan pure na. Humot ka yung turmeric. Isil day po nila atin ha. Kamunta pang gibutangan ti og kuan kanang nay Herminia pala ka. Wita. Agka na si Ate Minying guys, naghilot po na nila sa Ate Sherry mo. Nakaila ko nila sa dito ko sa Valencia sa una. Nakahilot po na siya na. Baubuyag na sa ating manghilot. Huwag ka sa itong gustong mo-order diya sa Bohol. Message naman mo diya sa ubos kaya mong taga-contact ni Ate Herminia pala ka. Tao si On Bohol. Tao si On Valencia Bohol. Kung na po diris Manila, basta gusto po mo mong order, lami na budget ko nun is lawas. Lami na itong mga high blood, mga diabetic, itong tagasog sugar, lami ko nun yung katong mga sapato diha, sapato uban. Basta kay lami ni siya. Okay, sa itong nas Manila, pag gusto mo order, pwede na pagka mo lumay shoulder sa shipping fee, basta isa ka kilo, 139 pesos. Sapat naman ay pagkalo, abot na ikas buhol. Itandi pa ni nakaunja sa hanggi order sa Shopee. Ug kani og pure ba itong ilaha. Unja na guys kaya nasa kuya si kasuhon kay hapon na pud. Tingkaan na po sa mong bata. Diara day guys ang hanggi order sa Shopee. Turmeric powder. Pure mang pinakabutang. Unja kani siya guys 250 grams. Aghang palit dani is 250 grams sagahang nabayadan ni 185 ra kay free shipping man siya sa pagpalit lang. Mao na to yung pinaka-presyo ni ja free shipping kay shipping di dari sa poblasyon Muntinlupa kay 36 pesos man. Pero murag duol ra ang orderan dari murag somewhere in Pasay ra or Asaba, Caloocan ba, Valenzuela ba. Kuan siya 250 grams 185. Kare 200 grams 140. May raykuan. A few moments later. First time ko makatilaw nga ni guys nga pagkaon musubi pork o musubi beef. Mo negosyo karon sa anak ni Atilin kato ang silingan bitaw sa una nga nay anak daga ug ulitaw dito sa pamina balhin dari sa pamina dibulis. Kusog ilang halin anja bisan nagplano pa mig mo order gitagaan man hinuon mig libreng kuan kuno libreng patilaw miskay timing pud nga ni hapon mi ba tilawan ni nataron May tugtog. ingani ag ijang likod thank you. Majung gabi na din yung tanan guys na humana dahil may panihapon da mato na busy mo ganja kaya dapat lang po mga hipusan kay mo lagi itong lakaw man mi dya. So mao to pass forward na ta kay mao pa'y paghamas ng video kay mao ko ka pan ka juga ni hang video kay dahil nag video kay Dara dagang in order sa shopping turmeric.
nga nga na siya color guys na ara siya ka yellow na yellow siya ka adyo sa nga tanan nga ara po siya ka kanang na powder dyan sa kadyo parang kapino dyan ikan sa balin siya kari di di naman po siya pero lahi po dagi dyan pagka-color di siya yung as in harang ka yellow sa bani Kana, kuha na. Binlad. Nagatong mo sa tik-tik. aw agkari ko nung sa Shopee nista tay tik-tik agkari ko nung ikan sa buhol binlad pero mas panan kus baho dari kay natural jud siya agkari siya bawo pero okay raman pud ning amo nang gigamit dugay-dugay na pud bining gamit gani siguro na pud muduhan na pud kabuan sagol na mas sinungag o di gani isagol na mo sa niluto Na, di ay, bagtak mo. suwa or utan Bagtak. pero tilawan pa ni naho og kasi maadyo nila glami daghan pa man hinung padre kay 250 grams man eh wala man na butang na isa ang kape aw di kape Milo mabuntag jama to sa gulpo na mo sinung ag o niluto pero di pod everyday sa dinang kay naman lagi bata pero ako everyday ko gainom butang nas Milo katabang jud pud siya guys kay di na ko kaadyo constipated wa man ko laing gigamit-gamit kanira man dya kada adlaw na pud ko magkuan excuse day sa nangaon diha kada adlaw na pud ko magbawas di pero sa una nga tag 2 or 3 days karon din ako constipated ayun nakamusamad ka na Jamaro to guys ada ning ingon na mo ngano kuno di mi magpa-check up sa center nganong adto kuno mi sa private nga mahal kuno mahal jud pod guys bigat pod sa bulsa kay tabo po 600 diyan na pa resita mas gipili pod na nga adto na mas precious dadon sa ijang pidya kay ug adto mi sa center guys bisan pag mga adlawon mi abutan pa mig udto diya di pa jud ma sahay di pa jud ma kuan dajon di pa nimo ma kuan nga nay doktor maghuwat pag nay doktor nga na nandiyan daghan na pugtaw sa center daghay mga sick nandiyan adlok pug ma kuan si precious kay te ba po na musadyo pa pud mi kay magpila man nandiyan expose nandiyan sa samot sa nay mga sakit madyo man to sa pidya ni Jagay labi nagmusadyo mi kami makauna una pud mighuman di na mi kadyo ma liot sa mga daghang pasyente ganiha daghang pasyente ingan si Duki nga daghan kuno nga sick nga mga bata mao nang siguro on jud nga atang anak kay lisod pait ning anak na ni bation ano man amo hi ka dali hi good hi sa gusto ka mo hawid curious man ka jo hindi mo ko na makaanak mo natin sagol sa atang luto bitaw nak katong mayelo bitaw. Oh ni, hi dali. Hi, nagikan kami ganina ni Doki. Ayaw. Ayaw ka naguba. Na. Yahinan na naman dyan ang imong anak. Hindi nga naman ganing kay lisod magpagato center ang naghanang tao mo pila pa dyan. Masadyo pa mi. Kinanglan nagabot na mo. Wa pa nag-abri kay taas na kadjug pila. Nga naman ang sitwasyon sa una sa burus pa ko. Ang ka to pang nagpa-immunize sa aming precious. Nga na kanunay mo nang lisod. Mo nang pagbihi mo. Hindi mo pagkanunay. Kasi tingog sa mingming. Si tingog sa ka. Meow. Ang monkey. Monkey ba? Monkey? Agkaw? Anja agdog? Aw. Nga naman din ang anak siguro o madjag nimo. Si Precious di ay ning tubo si jag isa ka kilo ra pud kapin. Isa ka kilo og nay point kay des. Pagkato na des Abril 10 kilo sa man to si ja. Nga karon 11.8 si ja. Ja. Kuan si ja 1 year, 5 months and 22 days. Nagramantag din na si Jahila natin doon taman magbuntag kay
Pait ning naibatian imong anak kay di ka makatug. Tarong bisay kuwan pa kag tug, di pa jud ka makatug, di pa jud ka ganahan mo kaon makagaw. Manang sa mga uban diha nga nahimong inahan na siguro makapil pud mo sa ahang, makarelate pud mo sa ahang kuan karon, panghitabo karon. Bitaw. Manang sa una na ko'y nabalitaan nga bilib ka jud kos mga inahan nga isod ka jud mo bidya sa ilang anak mo. Kay ito sa nakoy best friend ba nga ngayon si Zaday mo abroad na putag balik madyo man siya kay nagko naman na dyan mga anak dyan wapot siya ni agi kasi sariyan lima na dyan anak pero puro siya normal kay kuan man siya kaduha naman siya namin dyan manang lapot siya pero dyan kinamamura ng barag tulo naman siguro tulo na edad dyan baskag pa pa di dyan inahan siya mabinyo sa anak dyan pong duha ka anak sa una ni Jang Bana kay mga daga naman pud kabantay na pa sila mga mangho pero ako naglisod dagali ko makaanak pa murag miracle na gani inja hapon yung bijaan mag-uban na lang man sa midani bahalag mamasura basta ka mag-uban mi bitaw wala din na kaya kay kanaragaling danira o namilakon nga di gali na mabilin samot nagnaramisod sa bayo kamera mag-uw ko hang malihatan kay mo lagi nang malihatan ra gamay ana to ana pa ka naglamok ana lihatan ra gamay pangos na mo ni dalim siguro og muda ko na specious kamao na magdigamo kamao na manglaba kanang di na sa mabuntas bag si Jara kamao na sa mo kusang kagalingan nga makasabot na wala pa chance na pwede mo abroad pero murag lisod na kay idaran ako kuan na god 40 na ko unja si precious pa pila pa edad di na jud siguro ko dani ka abroad adto na naman siguro dani sa pagpananom ug utanon mananom na naman siguro dani utanon di na nga abroad pa abroad na naman ta danis kaumahan last na mga upload day guys katong Agosto karon August 11 na siyang po may kaadlaw ay vlog pasag din nalaman kay saan ka man nga may majoy ka content sige ra po ta dinig Alam ko to sa akin. sige ra po ta dinig bubagot bot Pwede ka rin lagi. itaw guys naanta ko i-share ninyo bahin sa kanabitang mga best friend bitaw sa mga sauna pa gusto ta ko mo share bagaling kay murag di man ko maka-istorya mura man ko pagang baba mura magma dana masirado man di man nun pud sa ingan nga kanang nay ang i-share ka para kanang sana mahimangod di man pud kanang gusto ko mo share ba kay nara pud koy gustong ipatambag ninyo or insay yung ika-opinion pero murag di pa ko ready sunod na laman siguro pang banabanaon og maadyo ba og di ba bitaw nananghid na mo pa kong tatay kay ija man lagi ng kanang naay about sa ijang best friend lagi ko no best friend nga nayaman po sa ijang best friend ko no nga with benefits bitaw pero di pa ko sure og kuan na po ko gamay kay angin lagi sa katong naay message nga murag para na murag okay bawagan sa para niya okay ba to niya basta para na murag silent na laman para wala na daghang maistorya pero sunod na guys kasi ganahan mamino daghang i-share comment laman mo bus aw og kuan day bahin day sa Turmeric mo lagi to message laman mo na kay hamon tagaan og contact ni Ate Minyeng kay Minya Palaka kay gabi naman pud guys suspicious na gubanha na pud kay nanggut na pud nakamatug lagi pud ni daghan kadtong salamat sa mga nagmahal namo labi na tong magsigig pangumusta namo kay ano na pud ni upload sa katong padadong og lantaw sa among video bisag panagsarami maka-upload daghan pa kadtong salamat kay buwan na magkinsa mo kanang mga magsige ra jud comment diha sa among vlog sa among video kada na i-upload daghan kadtong salamat ninyong tanan sa
sa mga nagmahal po na mga paglubad mao to ang doble amping mo kanon itanan ug asa man morong dapita sa kalibutan gibutang labi na sa inyong mga pagpanikay-sikay para sa kinabuhi. Ja ani sa lamang pagtataman kay ugma pag umutilaw gani among ugma pa ni i-compare o pure budget ni kay grabe man si ka kuan ara man sa yelo pero ara dyan ba ka pino kari po si jay nga ni siya nga pagka yelo mura asa ni tay dark ba ni nga yelo pero kari lamay si jang baho ka Yellow orange man eh. yelo orange si kuno ning isa tay kaning gikas bol kana ko si jang baho kay mura ara ka pure ba kanang 9 mild ra pure dyan mga kwan din mga pure uloy kari kay mura magnay something baho basig sinagulan or kinuluran siguro ni mo pa po dyan turmeric pero mura na dyan mo pinabubil binatangan ba nila pahumot dyan mo na to guys, see you again on our next vlog. God bless us all always, peace be with you all always, buyers.